Mahayong buntag o happy pista. So makaigso na itong gisaulog karon ang solemnidad sa Corpus Christi o sa lawas o dugo ni Kristo. One time diha may usa ka kauban sa mission area, no? Ya, tapos nagbisa siya sa First Friday Mass. No? Pag human niya sa First Friday Mass ug misa, may miduol nga tigulang nga dibuti sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. No? Ya, tapos mihangyo siya sa pari kung pwede ba siya makalawat. No? Nag-istorya siya sa pari. No? Siya unsa hinungdan nga nung na-late, siya layo man ang among kuan baktason, no? Gikan sa parokya. No? Pagbata niya atol sad nga mao ang pagsugod sa misa. No? Moto nagdali-dali siya. No? Pero tungod kay way sakyanan, no? Bisan motor, no? So nagsugod siya pagbaktas. No? Hangtod nga pag-abot niya igog yun na human ang misa. No? Ya, kuan man siya kang Sagrado Corazon, no? So pwede ba, Padre? No? So tungod sa sitwasyon nga iyang kita og sa iyang debosyon, no? Sa Eucharistia, no? Ilabi na sa pagsaulog sa First Friday nga misa, gipakalawat siya. No? So nalipay ang tigulang. Siguro makigsunan mo na siya usab ang ato ang tanaw, no? Kita nga niya sa syudad, dool ra kayo mabaktas o within 5 kilometers radius ang ato ang Pinoyanan, pero kumusta man ang ato ang debosyon sa Santos nga Eucharistia. O dadon ang misa ngadto sa mga kapilya, pero usahay pipila lang sa ato ang musimba bisag naara sa likod ang ato ang panimalay. Maman gani makaigsunan, adunay umaabot nga Santos, millennial saint, si Blessed Carlos Acutis. No? Kinsa man siya, usa ka Italian nga teenager, pero natawo siya sa London, United Kingdom, pero niadto sa Italy ang ginikanan, pero actually ang ginikanan niya puro mga Italian. Umaabot siya nga i-canonize karong September 7, 2025. Supposed to be last April, no? Sa panahon ni Pope Francis, no? Pero tungod sa iyahang kamatayon, so gi-reschedule, no? So mahitabo siya karong September 7. No? Nganong i-canonize man siya, no? Tungod sa iyahang extraordinary nga kinabuhi. No? Aduna siya dako nga debosyon sa Santos nga Eucharistia ug sa iyahang debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Sa nag-edad siya 7 anyos, nadawat na niya iyang first communion. From then, kada adlaw, musimba gayon siya. No? Gawas nga altar server siya o sakristan, muserve gayon siya, tungod kay para niya ang pagdawat sa lawas o dugo ni Kristo, mao ang iyang highway to heaven. No? Ug mao ka na, gipaning kamutan niya, nga musimba gayon, ug i-recite niya ang Santos nga Rosario matag adlaw. No? Kay diha sa pagduol niya sa Santos nga Eucharistia ug sa pagdawat ni Jesus, maduol siya ni Kristo, masuod siya. No? Gawas niya na tungod kay usa siya kabatid sa computer. No? Nag-research siya sa tanang mga milagro nga nahitabo sa Eucharistia ug gihimuan niya kini og website. Ug pinaagi niini napasayon ang pagtudlo ngadto sa mga kabataan o sa mga tao sa labi na diha sa padayon nila nga pagsabot mahitungod sa Eucharistia. Nga sa ato pa gihimo niya ang technology para sa pag-evangelize ug wala siya bisan sa paghimo niya niini wala magkontrola kaniya ang technology o wala magmanipulate siya. Kaya nga naman, gidisiplina matab niya iyang kaugalingon. No? At least 1 hour. No? Matag adlaw. No? So, mao ka na siya makisunan. No? Gitabangan usab niya ang mga bata nga mga gibuli. Nagtabang usab siya sa mga kabos nga mga tigulang nga iyahang maagian sa dalan. No?
nagtudlo sab siya sa mga kabataan, nahimo siyang deputy catechist sa iyahang pag-accompany sa mga first communicants o katong mudawat sa sakramento sa konfirmado. Ug mao kana siya karon himuong santos, no? So natawo siya sa tuig 1991, namatay siya sa tuig 2006 sa pangidaron nga 15 anyos. Ug na-beatify siya October 10, 2020 ni Pope Francis. Ug himuon siyang patron sa mga batan-on o patron sa gitawag natong computer programmers. Ug mao kana gitawag siya karon nga first millennial saint. Mao man gani mingon siya ang kalipay, ikaw nagtan-aw padulong sa Ginoo. Pero kung masulubon ka, ang imong gitan-aw padulong sa imong kaugalingon, no? So mao kana makisunan, no? Kitang tanan pwede mamahimong balaan, mahimong santos. Ug mao kana gitawag kitang tanan sa pagpaningkamot kung unsa nga matang sa kinabuhi ang ato ang puy-an. So sa iyahang debosyon sa santos nga Eucharistia ug sa Mahal nga Birhen Maria ug ang iyang pag-alagad ilabi na ngadto sa mga nanginahanglan, no? Mao man gani makaigsunan kung maghisgot kitag attendance nato sa santos nga misa ilabi na sa adlaw nga Domingo, nagdepende kini sa ato ang kahibalo o sa paghigugma sa Ginoo. Kay kung nahibalo ta, muhatag-tag panahon, no? Muhatag-tag daghang panahon nga makigiusa uban sa ato ang mga minahal, no? Okay, ato maghigugmas ang Ginoo, muhatag-tag panahon para usab sa Ginoo, no? Kay unsa may pong ni Hesus, kun hain gani ang inyong bahandi, ato usab didto ang inyong mga kasing-kasing. So makaigsunan sa atong pagsaulog sa solemnidad sa lawas ug dugo ni Kristo or Corpus Christi, kining pagpadaghan sa pan nagtumbok sa Eucharistia, no? So gipakaon ang 5,000 ka mga tawo. Ang mga tawo gigutom pero dili lang sa kanang gitawag natong physical hunger para sa pan. Ang mga tawo gigutom para sa pulong sa Ginoo. Ug mao man gani makaigsunan, hinawton ta nga padayon kita nga muhalad sa ato ang oras ug panahon. Ilabi na sa pag-apil nato sa santos nga Eucharistia o santos nga misa sa adlaw Domingo, no? Naa karon kita sa gitawag natong social media, no? Information technology, no? Unsa man kay ato ang mas priority, no? O unsa man ka ang number 1 diha sa ato ang mga kasing-kasing karon. Ang ato ba nga padayon nga pakigsuod sa Ginoo? So makaigsunan, gusto nila nga ang Ginoo ilahang kinabuhi. Aron ilang masinati siya ug mahimamat siya. Ug gibusog sila ni Hesus sa ilang ipangandoy ug sa ilang kagutom nga espirituhanon, pinaagi siyang pulong ug sa iyang kaugalingon mismo. Gihatag ni Hesus ang iyang kaugalingon ngadto kanila isip ilahang maluluwas. Ug siya padayon nga naghatag sa iyang kaugalingon isipan sa kinabuhi diha sa santos nga misa, no? So mo na siya, no? Sa pagtambong nato sa santos nga misa, kumusta man, no? Ana ba dispose ba nga ato kaugalingon? Anda bagayod kita, no? Kay usahay musimba late, no? Ya, tapos dili pag-imuhuman ang misa, ang gitawag nato kanang recessional hymn ng gawas na sad, no? Ya, tapos sa panahon nga magmisa na ang physical nga lawas pero naglupad-lupad ang hunahuna, no? Or sa panahon sa tos nga misa sa pagkalawat, unsa man ato ang actuation, supposed to be ini kalawat ang ato ang opsyon sa pagdawat sa lawas ni Kristo diha sa baba o diha sa kamot, no? Pero nga ato kamot usahay daghang kompetensya si Kristo kay ngano man, no? Digabli nimo sa imong kamot ang pad na ang number sa cellphone, no? Ya, tapos gikwintahan pa nimo imong pad, no? Ya, tapos usan pa ya, nagunit sa cellphone, nagunit sa panyo, no? O rosaryuhan, no? So kinahanglan klaro siya, no? Ya, tapos kung mudawat ta di kay bitbito nato padung dito sa atong gilingkuran, no? Kundi diha mismo, no?
So receive left over right, sideward, kanon ang consecrated host. No? Nya usahay sa uban sa tua, lawas ni Kristo nya anaon pa, dakpon. No? So di siya mao. No? So left over right, nya dayon kanon, sideward, balik sa likuran. So mao kana siya makaigsunan. No? Si Jesus makigsunan nagpasalig kanato, ako ang pan sa kinabuhi. Ang muduol kanako dili naggutumon o ang mutuo kanako dili nagayud uhawon. Unsa man ang gihimo ni Jesus sa panahon na iyang ipadaghan ang pan, miingon siya sa iyang pagbendisyon kanila. Gipikas niya kini o gihatag ngadto sa iyang mga tinunan atubangan sa kadaghanan. Nagtumbok kung unsa ang gihimo ni Kristo sa panahon sa pagsaulog, sa pagsaylo, uban sa mga apostoles. Dito sa taas sa lawak, og si Jesus mikuha usab sa pan, gipanalanginan, gipikas niya kini, o gihatag ngadto kanila og miingon. Mao kini ang akong lawas nga ihatag kaninyo, buhata kini sa akong handumanan. Og mikuha siya sa kalis, human silang pagpagaon og miingon. Mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan diha sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Og sa ingon sa makausapa, si Jesus mihatag kanato sa pan, pero dili kini ordinaryo nga pan. No? So mao na siya. So di ta magdali-dali sa panahon ta nga mokalawat, tungod kay may tendency kay nipis ang ostiyas buak. No? So kung doon na may mahibilin niya, kanon gud ani mo siya kay gikonsagrahan naman na siya. No? So sagrado na siya. No? Ya, tapos kung if ever mahulog, din puniton siya. No? So mao na aron di mahulog, hinay-hinay gayon. No? Puno sa pagrespeto, pagtahon sa imong pagdawat sa lawas ng dugo ni Kristo. No? So makigsunan, kinigihimo lang diha sa kasaulugan sa santos nga Eucharistia. Si Jesus padayon sa pagpadaghan sa pan, gihatag niya ang iyang kaugalingon, ang pan sa kinabuhi diha sa santos nga Eucharistia. Si Jesus nagpahinumdum kanato, ang makigsalo sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako, ug ako diha kaniya. So unsa may hagit para kanato mga igsuon? Hinumduman nato kanunay ang sugo ni Jesus. Tagain ninyo sila ug makaon. No? Sa sitwasyon nato karon, no? Suwerte ta kay naara ta diri, no? Pero luoy, no? Ang mga biktima sa gera sa Iran ug sa Israel, no? Dagha nga na-displaced nga mga pamilya, luoy nga mga bata, gani sa media o sa may ipakita, no? Ana, gigutom na gayon, no? Gani ang ubang mga bata, kaon nagsagbot, no? So, nining sitwasyon, in context ato akaron, no? Kay daghan pa sa mga kaigsunan nga ana usab nangita pa sa ilang pagkaon, no? Kumusta kaha kita, no? Nagdala ba kita makaon sa ato ang istikataw? O ato ba silang ginala ngadto kang Hesus sa kasalugan sa santos nga Eucharistia? May nagpalihog atong baguhon atong pagtuo.